Mo ano ning maguguwaring usama. Dali man labong ning bukaw na. Pako ini. Lupa di mana pako ngap bisa. Gilaming na nimo atong Ay naaaraw mo na dong na nang tangkaw gani ha. Oh, unsa pa? Tara. Ha? may sinto pa. Private yung umuwi. Oh, kay usapin sila na. Kana butang Naday kanang kuan ni. ano kusan? Kwarto. Ayo. Masuk ke kaca.
Okay, maadjong adaw ninyong tanan. So kitang mga Bisaya no, so naandan jud nato nga if naagad jud mga anak, ato gud jud ang ihawan kay atong asabon ug atong tapanon. So makainumdum ka jud ko when I was a kid. When I was a kid, man ko na nanganak no. Kay napamalay ko duha ka mangod nga naabtan. So every time gud jud nga mga anak si mama at tapanan mo gud na siya. So kanang stick napag jud mabilin anang unod kay wa man mahurot sa og jud na akit-kiton kay grabe kalamian jud mo jud ang tapot bitang unod bitaw nga manok. Ara gud lamiuna, di ba? So karon ang giluto karon is syempre atong naandan is magkuan tinula. So sabawng manok nga kapadyasan kay aro lagi ko no lami ko no ang kuandaghan ko no ma-produce nga gatas. Right. Pata na minzo no marami na tayong alam diyan. Di ba? Sa oras jud nang giuna no gisa ang panakot then follow sa manok then kuanan. So moingon po ta o magtinap-an pud ta. So akong gitimpla jud sa tinap-an no, sa nakita inzo gani kay gusto man ko na ipagkalitsyon nga lasa. So ako siyang gibutangan og hamutan tapos tangad. So ang resulta ana mura jud siya litsyon og lasa per tinap-an to siya. So if magtap-an ka, so ang difference sa tinap-an og sinugba, kanang sinugba imo gud itungtong jud sa baga. Well ang tinap-an kinahanglan nimo na siyang ipaladyo sa baga, then let the kainit sa baga mo'y muluto sa unod sa manok. So mo na siya tinap-an. So murag mahog na siyang slow cook jud, mo nang lami jud siya. And then pwede daw na siya init-initon pa mo nang nahog nga traditional nga ipakaon jud sa mga angkan kay pwede pa na mo siya initon later na kay dugay dupon siya madaot. Char. Diba kay slow cook good. Ambaw? Murag pa yung nadunggan. Di ko sa ingon sa basic experience kay upa mo ko nanganak pag sure mo eh. Diba? Tapos ako na naghukad na ko kay dili raman ang kanong pakanon. Okay na po ko'y bisita diri nga asa akong father's side. So diri ra pod sila maniudto. So awara pong gihatdan ag kay kaning angkan lagi kinahanglan jud na sa kwarto po na mukaon kay uroy mo hilak ang bata kinahanglan jud makudkodon no ala unsa mo na mga unami and that's it. This is Miss Cynthia. Hatan kay maura jud ning. Hindi ko kaapil. Pulis ra wala luloy. Ijaon pud sa tanan. So, pagkuman mo pangaon, syempre nagpahuway sa Zucarezo, no? So, pagtungtong og alas 3, indong dazon may og Carmen Mercado kay para manabo. Kay, actually, karong adlaw is, nguli lagi ang igsuon kay day off lagi po nila rest day. So, pagbigyan natin, paglutuin, charot. Diba? So, munang nanabo ko sa Mercado kay mangita ko sa ni maayuhon dya. Alas 4 na may abot dito, wag sa ni mapalit na maron nga, murag medyo hapon manggazod. Kay kasagarang mga lami, gazod, mga lamion nga palitonon na adjud sa buntag. So, kinanglan jud ka early bird giga dapat no. So medyo gani kay kaning Carmen mabuntag man or mahapon na jud ni sila always baligya no. Mo na nga nindot jud tabuan jud ning Carmen so ning palit ra ko og hipon, isda, unsa karne kay ato lagi pong sugbahon. Kay bono pug unsay lutoon na gabalik-balik na raman sani niong lutoon no. Diba? Unsa lato pod. So ana, ang ganahan gi ko manabo diri sa Carmen kay aside sa mako, ganahan ra ko sa comfort each other charot. Di ba kay kanang close ra each other ang mga kada bang umutabok ka diri kay palit kag sibuyas kada bang dili kay kalazo lakwan, di ba? So lami ra jud siya lakwan. Sa after ana, syempre ni uli na magunsa pa man Carmen, di ba? So pag uli na mo ana, medyo hapon na jud, hapit na gazud ni siya alas 5 kapin. So pag abot to sa bahay, medyo ngit-ngit na jud, sumurag arang kapuya na jud iluto pero igo lang gid gihapon na to ni kay kanili yung igsuon nga mag-request lagi pod og kani usay mo gud umuuli sila dili ko magluto kay kung dili ka edit ang gikapoy ko so nag-request sila og pagluto pumuuli mi okay ay okay diba so ana awarang gi patabang ni mo igsuon og kanang pahawan tong hipon og katong lato kay man na po siya maambag no na po siya buhaton unsa nagpabaga nako unsa gakilaw pug ko no nya kanang mga bukog-bukog anang aong gilahapan para ihatag no nag-iring awara po nang lutuon kay tanaw ng iring ani ha gawaiting nas ilang turno unsa sugba na so very easy ra jud mo jud ning awang gi kuan karon kay puros ra ni sutukil para maoro na tanan ning awang gipagluto sa tukil unsa buttered shrimp ana so bag-ong naimbento no ni nga recipe no
So butangan na po nako na siya og Sprite tapos white wine. Balag pobre basta hilas. O nagad si mo comment ani ron. Yung muot gud ko sa video the other day bitaw. Kanang ino to, wow, abuhan pero naka white wine. O nagi mo inana gadzud no, mapungot gadzud ko. Ano madig naka white wine. Kabigdil na jud ang white wine no. O zaga kilaw pagzug ko kay kuan. So sige na lang jud sutukil nga mo na nga the next few months gusto na ko mag-change og recipe. Kay sige na lang ko sutukil kay if mga on jud mi nga actual jud nga mga on nga practical inani jud ang panganon no. Ana so kay karon kay nangaon mo gud nangaon gud mi kinahanglan jud inani ang i-serve. Unsa ning abot na sila makita man sa ninyo. Hapon na jud mo nang mga on na mi kay arang kutasan na jud mo sakto sa mo pagbutang na ko sa luto ning abot jud sila grabe ang timing perfect kayo. Diba so mani hapon na ta itadakimasu ang nag-end. That's it. This is Miss Cynthia. Happy birthday. Sa mo'y birthday.